Okay, kagsulang may adlaw kanong tanan, kumusta ni sir mo? Di agapunta ni itong nandang tulungan ko na kumpasultiyon. Yung alagad sa kinin niya pong Trifon Pa, Barili Morales. And then my partner niya pong Randy Tayed. Kumusta ni sir mo? Nung pamati ka ron kabisayan ng Mindanao. Asap kita ha? Always say a prayer. Okay, may kagsulang ako sa pangusta si Bayulo T diha sa CDU. Inaman sa CDU karon. And then ulian sa sir diri sa Kawit, Medellin. Kaya na namati sa mga napita. Yung mga trabahante diha sa Emilia Hotel and Restaurant niya sa Kawit, Medellin, Cebu. Okay, may papaminaw ka niyo. Bye, Yulo, T. Amping sa mga pabiyahe, bye. Okay, kaya nagdara ba kagradyo sad? Malipay kay ko ini. Okay, may nakiksunan. So, tampo ko ng tumatagan ng pagtaga, no? Pinadakin ni sa kaulitaw, magtago lang sa nga, manulit. Nahasol gyud ko, grabe nga kahasol. Dili sa pagpanghambog, huwag yung tingali babae nga makakita nako. Nga dili bation o kaibog sa kong pagkalalaki. Dili pagdayag sa kong kagalingon, baby face yung kayo ng naon ako. Puti, is ang pamanit, pino pa kong kutis. Murag schoolboy complexion ba? O ang tinuod sad, indot sa kong mata, malulot. Dako og gamay, kulot sa dakong buhok, basta amgid ko kang Adonis Abril. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us and our hope of glory. Iho, manulit. Dad, good evening. Good evening sa mo. Iho, yun na, may lakton ba ka? Kuwan na, just around the corner, hanggang na kong labas na hangin. Nga naman na, Daddy? May mubag magsulti tabi sa bakadiot lang. Ngayon, dili magkadad. Ikaw na good na. Good. Sit down. Mo shot ba ka? No. Scotch. No, Dad. Nagkaroon ako lactopafe. Maintenance na ko. Apela sa din ang laktupapi. Kadagdag yan mo. I see. Okay. Kahang. Butang guys, Daddy. Okay ra. Tubig lang. Yun na, Dad. Unsa ba ka na yung pagsultihan ako? Murag interesting tingali kayo na, Dad. Klarohon lang nina ako ang tanan, iho. Nga unsa, Dad? Shot pa, Daddy. Shot pa. Okay na. Igo na. Unsa malagi ka na, Daddy? Murag importante kayo na, Dad. Pagklaro lang ning ako ni mo, iho, manulit. Kung Isulti na, Dad. Unsa lagi ka na? kung mo balik ka pa ba sa seminaryo? I'm sorry, Dad. Dili na. Unsa? Pero nga naman, iho. Moya mong gusto ni mami nimo nga magpare ka. Na-change sa direksyon sa kong utok, Daddy. Nga naman, ha, manulit. Mubali na lang kong laing universidad, Dad. Sorry lang kayo. Baka na kini nga kong nakabut nga hukom. Okay, manulit. O kung mo ka na mo desisyon, dilit ka sa pakon. Imo na kagustuhan. Sige, bahala ka. Salamat sa mong pagsabot, Dad. Hands up na. Enjoy ta, bro. Happy kay ko. Oo nga naman, bro, ha? Natumay ng akong gusto. Ihatag ni Daddy ang akong kagawasan. Ha? Unsay kagawasan? Lain na nga propesyon ng akong kuhaon, bro. Di na ka mag-priest, ha? Nausab na. Mao ba? Unya okay rin sa daddy ni mo? Unsa pa ba ang mahimo? Ako man yung kagustuhan. Di siya makapukus na ko, bro. Well, ikaw may na makabuot sa imong kagalingon. Maong happy kay ko. Mao di nakikinom ka na ako karon, ha? Sure, siya ako ng kalipay. Sige, muni. Inom. Oy. Hi, Jerome! Ay! Bro, may Bro. babaeng misang piti mo. Ngayon man, ha? Hello, Jerome! Ay, karara. Oo. Oh, hayin good. Jerome, bungol! Oy, Laila Buin Consejo. Ikaw mo din, ha? Dali. Wala sa di mo. Kami. Uy, dugay kayo kadungog tawag ko, Sorry. Kuha, nagutman mo good ko. May inom ka lang, wa kay kaoy? Mabitaw. Yun na, Laila. Unsa may ato ni mo, ha? Dili ka busy? Mayor na gyud ko ron. Di na ako busy. Mayor na gyud. Tarong pa! Hagkan ta karon. Lips to lips gid, ha? Kalamyan ay. Ayun na, Laila!
Unsa may tuyo naman ako, ha? Mangutana lang ko nimo. Bahin sa landslide sa buloon? Dili, uy. Unsa man di ay? Kana pa siya ba? Kinsa na siya? Sino siya? Kana pa siya? Kinsa na? Ay, kining akong kainom ron, ha? Oh, kinsa na siya? Bakutala lang siya. Ila-ila mo niya. Ipaila-ila lang ko. Ila-ila lang, sang pita. Dako. Ibog ka, ha? Ibog ka, di ba? Tural, gwapo man. Unya ako. Ha? Sa iluan lang ko nimo. Reserba lang ka. Unya, plat na siya. Ako na ang reserba. Ipaila-ila ko niya ba? Sige na, Jer. Dali. Dool, dali. Losa o gamay, dali. Daoy. Balibuan mo. Balibuan. Unsa? Balibuan mo ko, Jer. Sus. Sa asa may balibon mo? Kita, bi. Unsa may gusto nimo, ha? Bye, bro. May makigila-ila nimo. Gustong makigila-ila nimo, bye, bro. Unsa bro? Kabugnaw sa tingog. Murag refrigerator. Bro. Unsa, bro? May gustong makigila-ila nimo. Tao ba na siya? Kinigod kininas kong tupad. Tawag yun kayo. Mao na si Delilah Buen Consejo. Ay, hi. Hello, Pagyod. I'm Laila. Disingko? Dili, uy. Napriso pa man to siya. Sorry. Sorry for the things I've said. I'm just like a child. I lost my head. My God, English pa. Oh, you. Who is you? Manolit Agravante. Oh, wow. Manulet? Kagwapo. Murag si Prinsipe Hermoso. Manulet. Oh, may Manulet. Mano. Mano. Oo, Layla, ano ka? Lagatuon ko glamok. Ang bangas ka! Og di sa kagabi nakalitan na lang ko sa gibuhat ni Laila. Di anis bay. Mayo gabi, sir. Uy, may gabi isa diha. Sa may ato nimo ha? Naigon ka ba? Ay, dili man, sir. Unsa di ato nimo iha? Ay, naasi Manulit, sir. Uy, ang ako ding anak. Amahan kang Manulit, sir? Oo, unsa may mapagtuo inahan? Aw, sorry, sir, ha? Sir, naa siya, sir? Sir, naa siya, sir? Kadit ha. Butlang ka og apa ba magtuog iha kay nag-computer pa man to ganina. Ay nga naman unta iha. Unsa may imong tuyo sa ako anak, ha? Mamisita kong Manulit, sir. Unsa? Mamisita ka? Punta, sir. Uy, nabali na derong kalibutan. Sapagkat tinuod lang, sir. Naibog siya kay kong Manulit. Na, may gidangat nun ani. Sir, palihog ko, sir, B. Tingda nga di si Laila Buendi Consejo. Oo, kadiyot lang ha. Tanaw na ko, nabata pa ba? Ida. Nabali na gyud kalibutan. Ay, sir, ayaw pa daghag-adlib, sir. Magpaabot lang ko. Buenas noches, tia! Hello! Laila. O yun na, Lingkod una, Manuel. ikaw nalilingkod, amo mo bay. Oh my God, I stand corrected. Sorry. Gila ba, unsa ba ito nimo niya man ka, ha? Oh, gilaay ko dito sa bay. So, Sorry lang ko. Para magkasulti niya, magkakita tayong duha. og unsa may ito pa nagsultihan, ha? Gubat ba sa Marawi? No! Of course, bahay na tong duha. Matawag na lang ko lang. Balik lang ko niya, ha? Doon, gijunk lang ko nimo. Istorya sa tagoy. Matawag na ko. Balik lang ko niya sa Disyembre 25. Sunod buwan? Sunod tuig. Boto! Huwag ka nang maglaay na ko sa bahay, kaununadain ko na magpa-clean sa kuntil, kabot. Maligaw ko, aning maduna nga grabe katabihan, ning bayuta. Maduna? Ay, maduna. Uy! Manulit! My dear! Dugay naman ka may balik nila akong parlor. Uy, makurat, magkulat, nakalitan, magkulat. Magkaroon palagi ka ni balik. Busy magugo, maduna. Busy sa mga kagwapo. Buyag, oy. Niyar barong hangga. Nga no, dutlan pa kakaghangga. Buti. Kana ka hinoon. Ay, sabihin mo, ha? Magpa-facial
facial expression naman. Sa imong magpa-facial expression sa imong naong. Magpatina lang ko sa kong buhok. O, sa man napita sa buhok. Kanang ko na, dili mo fade, ha? Ang aniyas kong tunga. Mauna ako ipatingang buhok. Dili na sa tunga. Dire sa sige dire lingkod dire kay daghan mataog ka nang istoryahan karon dire lingkod dire. Yun na sa may gusto ni mga tina. Organic lang. Sige ba. Lingkod dire maayo kay wa pa ko'y laing customer o makabulo ko ron sa pagpanglibak. Dire. Dako gyud kay nga akong problema, Madonna. Unsa man ang imong kagwapo? Usasad na. Sa akong pagtuo, Kwan, maproblema ka kahag mga babae, nadaghan mga babae maibog nimo? Vice versa bayot. Na problema ko sa ko mga naibkan. Unsa? Ikaw na problema? Uy, kinsa minaibkan nimo? Ha? Manulit? Basta, muna akong naproblemahan. Hinom, oy, ako gani mano, nga usa ko kabayot, grabe mga akong kaibog nimo. Hilong bayot, oy. Pasko na, isalikway ang problema. Sabilin. Iyo, manulit. Tadiyot lang, una. Dad. Ngano, Dad? Asang lakaw ni Was, puti mo kay ka. Kuan, palabay lang sa oras, Dad. Inom lang beer. Una pa, iho. Bitang ikapoy na dyan ko iho ni Klakiha na. Di kapoy, saan siya, Daddy? Sa pagsigi og tubag ang telepono. Imo man ang business, Dad. Sa business, mga babae ang manawag, lain-lain lang. Di na bagay mo tugag kisa ilang mga ngan. Unsa man na, Daddy? Mga alias lang. Dili pa dugay, may nanawag nga siya kuno si Kadina di Amor. Kadina de Amor. Si Macarena tingali. Ngumot lang. Gahapon sad, kasi nanawag nga siya kuno si Kalachutsi. Si Charito tingali na. Ug di pa gilain nanawag nga, nagpatawag og nga kuan kuno siya si Buto-Buto. Si Butanding tingali. Makalagot. Grabe nga mga babae. Grabe! Wah! Ug sa panahon sa kong mga kalaay, wa ko'y lain dapit nga tuan para malingaw ko usa ka club. Di nang manayaw mga macho gay dancers. Madagko kay baog bukton. Magsayaw nga brief na lang. Ma-enjoy ko. Wala nga ko dong ayaw lang ng heart o kanang beer, energy drink lay ako. At agal akong nagtupapit. Manulit! Uy, Jom! Di ako lagi din eh. Pagdikit lang para niyo. Uy, ikaw sa kagwapo club ni sa mga bakla. Okay lang para malingaw ko din Aw, hinuot niya yung mga bayot ini. Nasa yung mga matrona. O, abi mo, part, ma-enjoy ba ko din okay raw? Iglawas o, kanang isayaw nga machuman. Kaya kuhan, gut-gut ang panit o. Oh, ikot-kuot siya ha. Ay, kabalaga. Duol mo ka na. Mayon ta. Swerte ka, pare ko. Iyo manulit lingkod lang una dia. Kung saan ba sa'yo mo pagkagsultihan ako, Daddy? Pita, kapoy na kay kunin mo tawhana ka. Dad, o sa may ikapoy ka na? Sa si padubag ang telepono. Lain-lain lang mo babayang manawag ni mo. Di man naangay kay buong Dad. Pero hasol kayo. Nahasol ako. Muna nga, Unsa man, Dad, ha? Suwan, dili ka naman gusto nga mo balik sa seminaryo. Ha? Unsa naman tawag ka eh? Nausa na akong hukom. Kinahanglan nga magpundo na ka. Unsa ba'y pundo, Dad? Sakayan kayo mapundo? Ikapoy na ko. Ano mga babae nga manawag si pangita ni mo? Kinsa man ka ng mga babayhana, Daddy? Sila si Puilan. Si Amor Ganda. Si Waling-Waling. Napay Dama Dinutsi. Kinsa pa na sila naman ulit? Kung ano sila mga babayhana, Daddy, mga Lady of Darkness. What's a Lady of Darkness? Mga babae sa kagitgit ug sa kagabion. Ay, kinahanglan nga doon na kay pakaslan anak nila. Aron mapundo ka na. Ug unsa may mong buhaton, Dad, ha? Panihiyo na ako silang tanin ng nisbay. O kinahanglan nga magpili ka na o kinsa kanila nga mga babae ang imong pakaslan.
Ayaw na nagbuhat na, Dad. Kay kuyaw kayo. O sa'yo ay kuyaw! Sa kuyaw! O mag-aabot na silang tanan din sa bahay. Kuyaw magrambol na, magbugno din eh. Ah, bahala na! Basta magpili ka na, ha? Magpili na ka. No, Daddy. Don't. Ayaw. Don't force me to the wall. Unsa? Ay kong lisod-lisuran, Daddy. Nawa na ko'y kaatrasan. Basta mo na kaya akong buhaton. Mo gina ako buhaton. Kinanglan nga, once and for all, magpili ka na nila. Sorry. Sorry, Dad. Wa ko'y napilian kanilang tanan. Sa! O kinsam na imong napilian, ha? Duda na, Dad. Duda na. O kinsa man naman ulit, ha? Kinsa! Si Galileo, Daddy. Unsa? Unsay? O, Dad. Si Galileo. Kinsa ang Galileo, ha? Kinsa? Waiter sa Garces Royal Garden. Unsa ka man ulit? Unsa ka man day, ha? Ha? Mabsa ka ba? Katambak, Dad. Wow, manulit. Hain ka man maliwat, ha? Hain ka man maliwat! Ni Bambina, Daddy. Oh, siya! Sorry lang kay Dad. Don't blame me, kid. Don't blame me, kid. Wagi usa nga nagtuong nga bayot na ikong pagkatao. Karon, pugsod mo gikos ko nga mahan nga maglalaki ko. Di magin ako mahimo. Bam, ano ang dapat kong gawin? Iginiguhit na ito ng tadhana. Noon si Manong Gamoy pusultihon, manulit. Narita ni Manulit. Manulit. Kani kagwapo kini tawanan na siya, gwapo no kay siya. Pero ti babae nagharang nabuang. Munang ang iyang amahan gusto na sa paminyoon naron ma kay kapo dito bagslipuron bang babae manawag. Ingon sa dad ang akong gusto si Galileo. Ha? Galileo? Kinsa Galileo? Ang waiter sa Garces Royal Garden. Master de. Ang waiter dahil sa Garces. Ay, siniboy niya yung sibang tali. Ay, good morning niyo niya. Diretso kong putol, ha? Ano na panultihon nga, ang kami ko nung mga nangabayot, kasagaran, mga gwapohon, unya mga bangason. Oh. Kasagaran? Dili ubaya. Nasa uban. Pero dili gud kasagaran. Naiuban natin pres nga, wag yung bangas. Wa. Oh, pero Lupi gani babae. ikaw ba, sa pagtanaw sa una ko no, di yung kabayot, kay kung ano ka kanang Murag mag-arabo? iwo ka na bang ISIS, huwag kang purma. Murag Terorista ka. kwas mauti. Man ko nagpaila sa una. Timla kong amping. Ay, kong paila. Paitan ni mo ato sa. Kuya, kay ka mo lakaw atubam, puro kang kuwan. Di, gano'n man gano'n maila mo. Bito nga, sa 5 katuig na mga nag-night school diha sa UC, ang karoon nga mga nakadungog na kung karoon ano ng mga panahon, ay nga, nabayot mo na sa Eliseo, amo ang class president, laki mo na tayo. Tigid ni mo ya. Di man ka mailan kang imong naong good isog. Oo, 5 katuig gud may kang night school sa una sa UC, 5 man katuig. Excuse me. Kanang na ang pag first year na to sa 5th year, wag yun sila kahibaw. Ang nahibaw na to, nga ako ng boyfriend. Kaya second year pa ko, na naman ko yung boyfriend. Oo? Katong pangopya na ako. Ana. Sa iyo sulti lagi ate pres nga bata-bata pa siya mananggot siya buto sana bam tuba. Ay, o kada no pagpananggot sa amo, bisan babae sa amo, Mananggot, Oo. Ang... Ang siya ili ate pres naibawan siya kay iyang gisubsob ang katugot. Sorry. Sa boy. Gisubsob pa niya kinahal suot sa ni mga rabot kana kianas tuba sa mga na Bulok. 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 Anong bulak sa lubi? Bulok may tawag sa Bulok? ano. Oo. Para magawas ang tuba. Nala. So, Masa dia bang? Masa nang mabasa dia? So, ang problema niya, Ban, kay ang laki niya, ibgan. Oh, bayot ay siya. Kung ari ka diri sa Levitico 20, versikulo 13, nga to sa 14, kung ang usa ka lalaki makigilawa sa iyang isi ka lalaki, silang duha nakahimo og butanga sa lawayon, kaayo. Busa, patyon sila. Patyon. Patyon di ay. Brutal sa iyo. Simpat na lang, Bang. Ay, nagpatyon. Uy, ito ba bayaran ako? Ano ba?
man. Ikaw pa pa na nakalusot na iko, lan. Ano man? Oo. Iko, wa man. Luwas mo ko, aneng. Ano man iko nga. Paghigda naman, nagduster mo ko na, di ba ba? Ragaba. Yun sila sa Ala, pub. sige. Si Bata lang. Ang kaning ingon ani dito kay nauson man ni karon ba no, mao man na gani ilang gilalisan karon gikadlukan kay basin din sa Pilipinas itugot na ng same-sex marriage kan mga divorce, mao gani na issue karon. Limayo. Oh, kanang na ang nahinumdum ko nga dunay kanang kada bang mga laki magbayot-bayot contest dito sa amo. Aha. Di pangutana siya sa judges katong usa ka laki nga nada sa top 3 nga kung natinuod pa ka nga bayot, mao yun baka ng mga laki og bayot nga magminyo. Muto yung ito bag, kita din is kalibutan, lain-lain tag opinion, lain-lain tag pagbati, lain-lain tag relihiyon. Pero tag matumngan ko ani, ako na lang kaning dawatong akong pagbati, kamo sa kinsa pa mo, wala mo'y pakialam nako, mahal ko siya. Bitaw. Oh, so depende rin sa pag-explain. Pero sa ato man kung tinuhan, dili man kung gitugot. Oh, kay og ibase nimo sa balang kasulatan lagi ang gibuhat babae ra man og laki. Sa panahon sa Genesis. May mo sa tumboy ug bayot. Para naman lalaki mo ganang babae. Tumboy bayot. Okay Tumboy ra na. bayot, okay ra. Oh, kay Okay na babae ta. lalaki na mong yapon natin. Oo, oo. Gawas og tumboy niya babae. Babae. Oo. Tumboy bayot, okay ra. Dili kay ang bayot, Anak yapon na sila. ang bayot ug ang tomboy magkuyog. Mura man lang kumari. Dapat yabang nga babae Wala, maglawas sa babae pati yung yapon. Pwede rin man. Uy, ay nagpuyo nagkuan nga tumboy ug bayot. Nabitaw. O tingali ang tomboy mura jud laki po Oo. taon. Nya babae gyud kayo nya. Namadus gyud nya. Ra gyud nga anak sila. Di ba? Pero ni kuan, pero ni ay sa una nakabasa mo kog items nga bisan og doon na siya partner nga babae, willing siya nga mumabdos pinagi sa artificial insemination. Kay maoy request iyang lola sa di pa mamatay. Ang muna na kanindot lan ban press nga ang mga tomboy mas swerte sila kay namo kay gusto sila mo tunog anak makamablos na sila bisa pinagi sa artificial dili siya makig one night stand. Amo di ay. Sabi mo ba, Kuan mo oy? babae. Ikaw. Ano di mo kuha kay babae? Nga gusto dyan ka mga anak. Ang babae lagi mumabdos dili kami. Ang oo. kaya tomboy nga sila makamabdos. Pero kaya Dili, lilitan noon. junior at Pres, nanganak mo yung babae, lalaki ato. Uy, Bambina, mas lisod ang tumboy nga mumabdos kay lainan sila. Kamu, inikaw manwa naman. kami mumabdos. Dili ka mo mumabdos, pero kamoy nakapaanak. Kamoy tag-iya sa bata. Ngawa na mo magdadaag akong atiyan. Ang tumboy may pait kay magdadaag sa dakong Dili, tiyan. ang pasabot ba nga ang usa ka tomboy mahimo nga makabaton og anak pinaagi sa artificial nga paagi. Kami bisag maghimo og artificial di man mimo ka anak. Anak mo, uy, babae yun inyong gamiton. Babae gamiton ninyo. Na, mura na ka kung mama. Kagas naon. Igtapad og paghingutan. Mura kung mama. Naon niya to? Ala. Nala. Muna to. Manulit. Oh. Kanang ang imong anak ingon ani pero og ako'y pasultihon nili mga panahon na karon malalaki man siya og babae magtumboy man siya og bayot at press sagdi na lang basta wa siya magbuhat og mga buhat nga kanang salawayon supak baka sa Ginoo supak baka sa balaod sa tao pero mga drugs kay dunay mga laki diya pure nga mga babae mga nagbuhat man ni mga salawayon natukhang man. Sukang ka. Nala. Ay, di mayo. Sige. Ano lang manulit, no? Kuan, basta. Muna ng desisyon. Kuan, muna yung kinabuhi. Salamat sa imong padana tong tulumanon. Kung ako ay